Apa anak kasukat ka? Papanam ka trabiin? Sa dino pa ko ma. Mapanak iti pagprak-praktisan iti taekwondo Aginsayo akman nga aginsayo. Makadlawa ka. Kasla rin nabii kamatan ang mapan ijay sentro. Gapula ang itidayta at taekwondo. Urumbang aginsayo ako naktumay. Iti kasta lumaban akto. Ha? Kun may sa, numaipapan iti boxing, uno nyaman alaban. Mausar ko ti taekwondo akas self-defense. Anya? So di nakman laplapdan ba kay? Ngamin, amok ti pagsaya ata. Nang runa itakit adun ti tattao naglalastog dito lugar tayo. Day, si kambagayam ti masabat ko pidal. Darabyan ka may. Ay, wala ta. Nagkapuha kami ni Jay Sentro ta. Naginsayo iti taekwondo. Taekwondo. Apay, aging geta itultuloy mo pa ilaghayam day ta. Wala ta. Sana mabalin na sumardengak. Ha? Iti kasta no adda gulo, kabutang dakita. Ado ti madadal ko iti taekwondo. Ay, nasaya nga ron. Ano kasta? Ay, wala ta. Iso nga amin na masabat ko, agbutang da kanya. Ngamin, ang mga no taekwondo ita. Adya. Anya? Kasta ti imbaga ni Fidel kada kayo, tatang? Ay, huwag. Aginsayo ka nung aginsayaw. Iti kasta, no ada ka nung gulaw, mabutang kita tao kong kuwana. Anya? Ay, una yan. Di lata mapanagin sayo. Sana kasta ti gana? Huwag ron na. Pangas na amin a pangas. Amin nga aramiden na. Masapul nga ipangas na. Anya, pagbut nga ti tao. Enton kwan, isulang araw ti pinakulan da, takita man. Ay, gaita nga ron ko. Kasta una iti panangipan panakal na iti taekwondo nga adalun na. Apay lakay, anya di madamdamag kung ipangpangas mo ka no ti panagad-adal mo iti taekwondo? Sino tinakaibaga? Ay basta, adda nang idanon kanya. Anyang ipangpangas mo pagbagada. Ti ko nam de umapal da. Anya? Mamuaklan ho sino tinangibaga iti dayta. Iso ti pangi-applyak iti taekwondo nay. Saan ngagkam-kam malidag iti panagsasauda kunak tumait. Anya? Nang runa pa, ita kanayo nakita nga aginsayaw. Ado ti adal ko, abaro moves ti taekwondo. Ang mga nuy apply ko kada. Mga no di da makariingan. Ay sus, naglastugan. Podno ti bagbaga. Mamuak lang no sino dayta talaga patayabot ti pangabangan na. Malagip ko tata. Da kayo lang matiam mo ka nakasaritak idi na minsan Arabia na sabat kayo. Apay ka, day. Ngayon, adda ka no dimanon ka ni bakit nga ipangpangas ko ka na ti panagsorsorok iti taekwondo. Ha? Iso masigurado ka da kayo tinakaibaga iti dayta. Ay, nay, saan, Fidel? Anya saan? Laklakayan kay chismoso Ang mga no kayat yun, ada kayo ti pangi-applyak iti taekwondo. Nya. No diyo kayat atumayab ti banga-banga yo, adi na oras. Liklikan nyo ti panagsasauyo iti saan anasayat kontra kanyak. Marengreng ti palayag ko. Ay, isti, kwa. Lapayag ko, kunak kuma. Nya. Kasta ti imbaga ti anak ko kan ka, manungan taon. Ay, huwag. Ay, nahagyaman ni Fidel talakaya ka. Tano saan? Ang mga no iso ti pinatayang banga-banga na. Ha? Ay, pangasyaw, tabagbagan nyo na dya, Fidel. Sa nagaputagan adal iti taekwondo, kat ipangas na mutay. Ay na, pasensyaan nyo kumanti anak ko. Bayam, kasaritak to manumapanak iti balayda. Ay, Huwag tanay agbalbalinin abastos ti awanan bain. Oray sa kalaklakayan. Ay, awanan ti respeto na.
Imayak na kaya't ka makasarita, anak ko. Apay nanang, anyo ti parikot? Parikot ko ti ugalim. Siyak nga inang ti mababain iti kastangar aramidam. Anyo ti bagbagayong? Nasabat ko nila kay Anton, hindi na minsan nga daw. Ibagbaga na abastos ka kanong agsasao. Ti awanan ba'y nalakay? Kaya't nang sakit patayabag at talaga ti banga-banga na. Anya? Ay na Fidel. Pangaasip na balbaliwam day tanga ugalim. Manipon na ginsayo ka iti taekwondo. Kastamot tanti ugalim. Panagkunang ka ba ulam amin at tao? Saan kayo nagbidot iti daytang? Amin at tao dito lugar tayo. Awan kabutang ko. Ay man. Makita na dyan kay Anton. Ikat iti pagnakman na. Anya? Ay unay kan. Imayak lang aruda ang tapno bagbagaan ka. Ngam kastakit din ti bagbagam. Inton po ang sa nga raw timpabugbog na. Takitaak man. Una yan, ti kastang ugali day di ang Fidel. Wan nga rod insan. Panagkuna na siguro. Kabaulan namin at tao dito lugar tayo. Nagbidot ang iti kastang panunot na. Ang mga nudina na lagip akalugaran na. Dahito itikit ko lang, ti pangsipat ko kan kwa na. Ang mga nusanan ang makaring. Aniya? Ay unay ka insan. Naguyong kamutan. Ay wala insan. Awan at talaga ti kabutan ko. Nang runa nukaskan kwa ng awanan bayin. Unay kan insan. Day tamot ti may sa pagbilbili bakkan kakat. Ay gaya minsan. Umadanin ti kasangay ti kaanakak. Saan ka di? Wan insan, apay ka di? Awisam to man daytel. Agsango kami man. Karitak man iti dinanugan. Aniya? Tamakita man no anya di taekwondo ngay pangpas na. Kaya wanat bayin a Fidel. Anya, mapan ka man ng ijay sentro, lakay? Yun bakit? Mapana ka talaga? Ay na, nagpigsa ti tudo. Ngam mapan kalat na. Saan alak ta day tatudo? Taginsayo ak nga ron. Anya? Ada ngamin kay tipanggap ko apang i-apply ak iti taekwondo. Panagkunak ngamin. Tagibas sitin na ti kabaila. Pay man. Na, anya ka din day tang ibagbagam lakay. Unay kan, adday ta ka man ako na akong kay. Kasla di pakil ti ulom, gapula ang itidayta at taekwondo. Mas daw kanto bakit? Addan to pakayabot ti banga-banga na. Saan la day ta? Addan to pa isinak ti kararwana. Anya? Ne, sigamag gayam. Di masabat ko, Fidel. Fidel the Great. Wan, siya ka ron? Nagdapugan sa kidyan naging sayo Wana, tapno, ada lumaingak. Ay, mo na. Hindi gusta. Ada pang self-defense mo ama ko na. Mabit lang. Abay, kapag lamang ti lumaban, lubit lang ha. Agang angakwan samot iti ibagbagam, ha? Ano kaya't mo diag dinanugtan? Na, naglastugan. Mabit lang, Fidel. Fidel the Great Taekwondo Master. Mabit lang, ha? Awan ka ditin. Naibaganinsan kwadarlin gan ka, ha? Awan, mat. Anya day ta? Kasanay di anak Anton Sabado. Oh my God. Siya ako na mismo ti mga awis kan ka. Diyak kaya ti makidinagan ka nga awan makakita. Kayat ko, at the audience. Mawatam, ha? Naglastugan ti awanan bay na tumboy? Ne, aping agong ungat kamatan lakay. Napulot ti ulok iti deja tumboy. Inton ko, tinutupak tupay. Ha? Pay man,
Mapanak man inton sa baril di balay da Darlene. Kasangay ka no ti anak na. Katuan, imbagamot lang ni Darlene kanyak itay nagsabat kami. Kitag man no, niya ti maaramidan da di atumboy. Nakalas-lastog. Ay nalakay, hukuman. Si kalangaruden ti mapan maki-birthday. Si kapay ti addaganas ng agsao iti kasta. Takasano ko naglastog ng agsasaw da di atumboy. Ako namdan kabaalan nakmat iti dinanukan. Heh, sakpay laing may tatekwondo ti karirin na. Patay abek to, may di banga-banga. Ah, kasano nga pare ko kasano nga doon di tatawan nornong. Nakasagana ka ka din, ha? Anya? At, nanyapay lang ay di kukuam. Dinata na, tapno ba yan, dagiti tataw. Nanya ti, madadal mo iti ipang, pangas mo at taekwondo. Anya? Ano? Awanan ka, dupay nga niya. Tumagdargan daglaban ta. Natibag ko lang. Kagabalang mamin dagiti tataw dito lugar tayo. Ah, you're wrong. Anya? Di na ka din siya. Ngamin, pasensya kan kala. Ha? Maya, pasensyon ni bugbog mo. Dumagdaragating dinalutan. Danugan kan. Maming sanpay. Antay ko. Ha? Naglastok. Kunamlan ko ba lang mami natataw? Abay, kapag adal kay kitay kuwando, kat isumit lang ti ipang pangas mo. Ha? Wah. Ha? Danugang kagiti. Ha? Teka. Lumapad ka. Ipakat mo. Di kina. Taekwondom. Numubraman lang. Saan ka lumaban? Uston. Na ito'y titanda na nga. Saan amin na tao kat kalabanam? Kan saan amin tao kat mabutangkan ka? Gabulang damom ti taekwondo, ha? Wan. Di ikaw na naglasto-lasto, ha? Ang mga no'y tapay lang. Paya ba kung day tabang-abangam, ha? Anya? Nay, si Kama iti masabat ko Fidel. Ay, siya nga ron. Nga mapayagas taon iti panagisam niya, tata. Ay makapalag mo nga minday talakam. Kasaon iti pangas mo, hindi nakasuro ka iti taekwondo. Ako namlan ka lam amin at tao. Ha? Pagarup mo, agbutang amin ti tawa masabat mo. Nagmanya nga ita, tuboy lang ang katapat mo. Anya? Dahil tangay na ramin na, agbaling nga adalkin ka. Saan na nasaya at agpangpangas, Barok? Do you understand me? Dawan ti napalamas. Hanggang maging gayta. Saan tayo nagimbag ti dogol iti ropak? Aging pagtulat na, no maimbagan to, ala, ingka man agpalastugan. Ha? Tapno burakan lang arod ni Tumboy day tarupam. Anya, matay bagamon, bakit? Tapno amo man niya, imbes am asyanak gapo iti inaramid day di atumboy kan ka. Ngam saan, gonggonam ko nakpaikit di ah. Anya? Husto laang day apan ang bugbog na kan ka. Barang iso ti pagnakmam, nakalaslastog. Tumboy lagayam ti makabugbugan ka. Saan mat niya imobra di ilaslastog mo atay kwando?
Anya. Itamon pa'y ajak makikita ni Fidel ang lumabas. Ay nainsan, damag ko asaan pa'y kanong nga imimbag dagiti sugat itirupa na. Aya, katusto ah. Tapno maamiris naman asaan anasaya at dagitar aramidan na. Sanak pa'y anapnak anang bubugan ko na. Masabat ko laday day makita na. Ala, husinsan, saan na bale? Pinuruwam mo't idimay dito balay. Ay san. Kurang pa'y day. Tapno mamin pinsan nagnakam. Nya ngay, Fidel. Siga mo ti masabat ko. Kumusta mo din ngay detarupam? Nimbagan ka din. Ne, si Kamyam. Kwa. Saan? Sana ka lumaban. Saan ka akabailan? Anya? Pangasim ata din ako man anwain. Ngamin, mabuti nga kan ka. Pangasim. Apay ko mga butang ka ngay. Taekwondo na! Nagbayagan! Kwa. Saan ka lumaban? Di ta ka man langay. Ay, sa tayong baganti rupak. Ay, ada ka man na masabat ka. Ni, awan sa mga tao dito dakkel na balay. Itayak pa ya busina. Awan mo tirumwar dito kay. Sapay na gado dito i-deliver ko a parcel iti dito ya balay. Ha? Saan mo tamabalin nga agsubliak? Nagadayo dito dakkel na balay. Maudin a busina. No awan payla ang tirumwar a tao dito kay. Ay na, kasanon ngay. Anyan ngay ti aramidag. Makabaso lak mo. No saan ko ang ma-deliver di kito yung parcel? Oh, ay na. Naglogatin ti gate. Hangam ni. Awan mo tao. Ay, sus, na. Nagdakal nga aso. Ay, umayan. Ay, na. Ay, sus. Hey! Umayan. Tom! Inside! Ay na. Kung naklakid din no kagatin na kun. Ay, may kanlayo, boy. Di kagbatbate. Ay, sus, ay na. Pero may nervous ko siya. Ang pauna yan. Ay, ma'am, good morning. Delivery, ma'am. Pasensya kan dito aso. Saan matkit di ngagkagan? Ay na, nagdakal ay taasom, ma'am. Makapanervyos. Ay, ko, ma'am. Dagiti parcel. Patricia mo tinakanagan dito eh. Siyak data. Alda ka di pirmaat. Ay, ko, ma'am. Picture lang. Proof of delivery. Pare, nakadeliver ka mo't lang ka day. Awan pare, uray agtudtudo, ingkarkarigatak nga in-deliver amin. Nakadandanunam ngay pare. Ijay ko naman dakkel abalay pare. Nagadayo magayam, nabasbasaak anagawid. Kayam day ta. Ay, awan matkidi talaga permiti banog ko pare. Ayam agoray ka. Kita MJ nang receive iti parcel abalasang. Nagpintas ka nagsiksisi ka. Oh, kita hagman pare. Itay ko pala aming mingmingan di picture na kahit. Itay lang na amiris ko anapintas gayam. O, day taman pare, kita Ne. Ay, iya sidig mo muna yun pare. Iya dayo mo basita. Atay ta, ne. Kita hagman? Oh. Napintas Well, iso ni Patricia pare. Ay, wow. Kasla anak tibak nang pare. Panagkunak pare. Balay da day dakkel abalay. Ay, sos. Siyak to, mamuti mang deliver iti parcel na ito maminsan pare. Ha? Anyasi ka? Siyak Ha? Amon pare, keras kun samatan ni Patricia. Bano aya ti swildom di tatrabahom a para deliver. Basit sabag. Ang damit uray kaskasano.
Apay nga nga raw, adi ka man la makaghatang iti sidaan. Gimatangak mo't iti na minsan ah. Idi na minsan alawas day jay. Galunggong pa'y analaos ti ginatang baw. Ay kinalala kagayam. Nakagraduar ka mo iti mekanik. Nakagraduar ka mo kas mekanik. Di kag trabahaw kas mekanikaw. Daytaki din agdil-deliver iti order ter aramidam. Ay nananang, awan pa'y nga mabiro kak at trabaho. Di ko namkit day, nakapoy ka, mabuteng ka. So, inya lagi din na yan ni nanang. Ay, sayang, tasi ka lang tinakalpas iti panagadal mo kadag iti daduma kakapsat mo. Ang di ka mga ron makabirok iti mayat at trabaho. Ay kita dantuan nanang. Saan kayo kadian na reklamo? Ay nakasano ajak agreklamo, kanay awan manen si daun tayaw. Di ka pa'y di magas di tatalipapa, uray kinapalan. Ay, Leo. Ah, Mayat pisa sa gawisi mo ma. ay, pare. Mapanak man ngamin agi deliveran iya dakila balay. Siya mamuti mo pa nag-deliver yung balay da. Tapno makita mo ni Patricia. Kit picture man. Ah, ay, siya kon pare. Isong nga ti inspirasyon ko. Ay, hapaw. Yala ko man in paspasaking kaiday. Si kanto umad ngamin. Ipasa-pasam kanyak. O anya ita? Siya kon tinapananti swerte pare. Swerte. Kasano nagbali na swerte pare? Jakman, amo pare. Agparparik na dito'y pusok. Aswerte ni Patricia. Kasi lang amin kras kong kahit. Oh, nagposkol mo teropa mo pare? Aywan pare. Ah, Natagtagainap ko iti rabigay. Inisuman na kampay iti nakasamsam ay na. Karas na kanumat. Ay, ay. Ay, pare. Ala, dirakan. Mapanakid din. Iti kasta. Masapa ang makapag-deliver. Apay, kasla dapat padaanam, Patricia. Jayman parcel ko niya na. Itat estimated delivery na ka. Ingkalatan ide unag. Tasya kun ti mangawat. Total, aglinlinis akmat iti arubayan. Ay, sige man nga rod, nana. No saan ka matuukan nga gurura di tirwar? Katnay, nagpudot ditoy. Imbag ide unag ta aircon. Ay unay mata pa nagbusbusi naman na nakapigpig sa. Ay, pasensya ka na. Kung naknoawan tao. Adaak di talikod nga agdaldalos. Ay, umayak man ag-deliver, nana. Ala, umay ka dito, ita ipakitakan ka na ti doorbell ang makunkuna. Ay, ada doorbelyo? Dito ne, aday ta, ti aramidam, pindutam na ti doorbell. Kat agunay di unag, mangag di tao nga da di unag. Kaster ne, maawatam. Ay, naawatak, nana. Pindutam man, padasam. Ay, kasto ne. Amo maun. Ay, uwan, nana. Amo ko. Adan di parcel ko? Ay, adan, Ma'am Patricia. Inungtak na ito ang para deliver. Kasano mga men, busina. Di na pa'y among ausaron di doorbell. Ay, Pasensya kan kininana tasing. Pasensya. Ay makarangrang. Ala, siya kun timang receive iti parcel, nana. O sige, tamapan ko ituloy tiyag dalo si Delicode. Tay doorbell uwan, nana. Amo ko nga usaren. Ay sus, agtudon. Ay, Mabasata dito ruan. ay, sus, mabasa na ito i-deliver ko, ma'am. Iyunag mo pa ilaang data motor mo. Ay, nakababain sa amutan, ma'am. Sige kit din. Anya ti kayat mo. Mabasa dagita parcel. Ay sus, tandakan adagiti deliveram. Nagtakal na ito yung balay damang Patricia. Baknang da talaga.
Ay, katulong dagayam da bakit anak mo? Agkapi ka ba ay? Ah, Anya tinagan mo itayan? ay, Leo tinagan ko, auntie. Ay, nana ko na kuma. Taga ano kaya? Ay, di ta abagatan, nana. Nay, no, ado ti kabagyak iday. Am-amom ni Divina. Di nakaasawa iti taga munisipyo. Ah, ay, Jay Kalbo alakay? Kano kabagis ko dayjay. Ah, Jay Kalbo alakay, ti kabagi siya? Ni Divina. Ah, ay, ay, kano karo ba may? Ante, ay, nana ko na kuma. Ay, ante, nasaysayatan no, ante, ti iyawag ko kada kayo? Kita man lang. Kanayo na nagpaspasyar iti balayda. Saan ka mo't makikita? Ay, agis eskwela ak ngamin ide, ante. Katita, agtrab-trabaho ak mateng. Anya ti iniskwila maya. Nikani ko, ante. Katwa da pagpatarimaan ng tilugan da Patricia iti ile. Ah, ay, kasta ka din? Agure ka, takasaritak ni Patricia. Taibaga na iti amana, nga isarek na ka iti trabaho. Ah, ay, alhaman nga ron, ante. Ay na, agyaman ak. Sige, ibati kan dito, itamapanak agluto. Umay nakasangwon ni Madam Patricia into madamdama. Madama nga agpapapintas. Agpapamintas. Nay, taamay. Kanayon nakaapadpadaanan, Ah, ay, kasta ka din? crush na kansakan. Ha? Nagpigsa pa lang matitudo. Kasano ka ngay ama kaawin. Ah, ay, kuha, ma'am, oray, sarakuso ko kun, ah. Amangan mat na og sakit ka. Awan ton ati mangi-deliver ka dagiti parcel ko. Ah, ay, kuha, ma'am, saan kumat nga itulok, saan ka ang makita, ah? Anya? Ay, kuha, ay, dispensaron, ma'am. Nailawan kumatan, na iba ka. Ay, awan gayam. Formal kon ngayam amo to'y bagik, ma'am. Siya gayam ni Leo. Siakmat ni Patricia. Ay agin na lamano tangaro din, ma'am. O sige. Nice meeting you, Leo. Kastamat kan ka, ma'am. Nanang! Adaap dito'y kusina. Ay, luto mo na ito ginatang ko asidaan tayo. Nasaya at mo, tanakalagip ka matang. Ay, kitno, agungat kayo mat ngamin. Ay saus, nagmalmalum kit dia, anagungungat hak. Ne, apay, aya nga ungat kayo nga ungat. Inton kuan, ma-high blood kayo. Ay, kasanaw, day tamanong mo. Pamilyado lang arudan, ado pa'y tiputot na isampay lang agbartag. Pasaray dito'y balay ti pagdawatan da iti kananda. Pati diaper dagiti anak da, dawatan da kanyak. Alabay amon, nanang. Agluto ka kitinta mabisina ko. Ay, ipa-check up na tumananakaw. Ne, taabay. Ay, agulaw-ulaw akmutan. Daytoy sa high blood ka. Sumro manan. Day takit ngamin. Agung ungat kayo mat ngamin, nanang. Malabayan nyo, tayo pa-check up kayo ton bigat. Saan nagtupay la sumrek iti trabaho? Patricia, panagkunakat nasingpat ni Leo nga gap-apply kan ka. Apay anak ko namday tanana. Di pa nagsasauna, kan pa nagsungsungbat na. Nadayaw, abaraw. Kasanong amuyo abaro? Kat di na magkwa. Mekaniko kanugayam ti inlipas na akurso. Ibagam tuman iti amam nga isirek na ni Leo iti trabaho. Sige nana, padasag to nga ibaga. Nakurapay dalaeng. Ngam panagkunak, nasaya at tigalad na. Kanon tuman nga tan nga umay. Padpadaan am samot nga inal daw. Sa bagay, awam mo't dakas na. Nasingpot mo't abaraw, tan nasingpot ka mo't abalasang.
Apay ngay, kasi kamot ti may nag-deliver iti parcel ni Patricia. Ayan na ngay ni Leo. Impacheck up na kami ni Nanang na. Ado mo ti proseso iti check up da itan. Iso asa na simrek. Nasingad kami ngaminan kini Leo. Kanayon nga iso ti umay mangitulod ti parcel ni Patricia. Kasta ka day nana. Wan. Katno ada good news ni Patricia para kan kwa na. Aya, adda pa'y good news na gaya ngay. Anya day tangay nana. Ibagakan kanti good news. Mabalin lataan nana. Ibagayaw. Tapno ibagak to kan niliyaw. Mabalin na ka noon ti mangrugi nga agtrabaho iti talyer. Nagswerte mo ito ni Leo no kasta. Kasla na nga bak iti loto Leo, apay anya tinararamid mo? Apay aya pare. At dami trabaho mo ni detalyer da Patricia. Swerte ko nakngarod ken kakit pare. Naggana say. Kasla welcome ka pa yan ni balay da Patricia. Ay na pare, panagriknak. Kasla pa'y dua kami. Anya? Dua kayo kani Patricia? Kasla kastan idi inalak ti number na. Inted naman. Ay, naggana say. Idi kon ket na nag-textmate kami. Inaram ko na. Ay, naggana sinjaw. Kahit anya ngay. Kaya nakamay. Kasla kasta ngarod pare. Kasla MU kami. Imyo. Anya ngay dayta. Mutual Understanding. Si ni Leo? Ay, Owen, sir. Good morning, sir. Diyaka mo nga da kayo gayam itilikodak. Itay payapal paliwan kay di pa nagtrabaho. Ay, sa anak pa'y unay analaing, sir. Siya ti dati ni Patricia. Isumad lang kayam nga karkarupa kayo, sir. Ola, umay ka tagturong tayo ti opisin. Ipasampay lang iti sa validator aramidam. Magustuwak ti panagtrabahom, Leo. Pulido, kan talaga analaing ka mekaniko. Agyaman, sir. At dati kumpanya niya anak ko ijebalasiw tao. Kaya't mo ka diti agabrod? Ay, uwento sir. Ay nga, saan pa'y ko mga ita? Agal-alak pa'y nga minute experience ko. Sa bagay magkadi, ay nga Leo, may sabalit man ti istoryaan. Nakuna ni Patricia nga gayam kayo gayaman. Uwen, sir. Managbabay ni Patricia nga anak ko. Ngam kanayon ti panagturda ka ni mami na. Kat nadlaw ko nag-antirik na nakan ka. Awan mat kititi dakes na. Tamakitak mat ken ka. Nasingpet ka lalaki. Ay, sir. Ngam kaya't ko lang ngayon ay unay ken ka, Leo. Saan mo kuma? Aluklukwen ti anak ko. Tay, si kamot gayam ti masabat kaw sunyang. Papanam ngay, adamot imot mo apala. Ay na sa dino kumapay ngay nana, no saan nga iyay bangkag. Innakman ka na lang, di nagbabautan ti mulak. Matutudo nga minen kat. Narigat mo't no pag naanlatan ti danom dagiti mulak anatag. Kasta ka day. Ay nasunyang kaya. Apay, awan ka di pa'y ti panggap mo ang makiasawa. Ninanamot. Ay na makiasawa ka nga minen. Tapno adda ka tinulong mo ijay bangkag mo. Ay nanana, no dagita laabambanag sa anak nga interesado. Awan pa'y panggap ko no may papan iti asawa. Sakit la ti ulo dayta. Nang runa no artek ti agbalin nga asawa. Anya, nana,
Iso apang nga asiyong, di yu ibagbaga ti kasta kanya. Ngamin, marengreng tila payag ko, maawatan nyo. Talagan sakit day nga awanon ti panggap ni Sunyang ang makiasawa. Hapay anak ko nabday ta? Una, ngamain, makita kat nakakonsentrate matlatan ijay bangkag na. Wan nga raw. Kasi ba, nawan ti panggap na makiasawa. Awa, ti ka tinulong na iti biyag. Ado mo, dagiti lalaki nga agdat-daton kan ko na. Namjak man amaw iti dayjason niyan. May sa nilito nga anak ni Bakit Dolor ija abagatan. Jak man amaw iti dayja ababae. Awan magtiaklunan na. Ala, bayam, tanumara na, kasaritak man na yason niya. Uray siya, madanagan akman, no bilang tagbakbakit lata na balasa. Imaya, tapno sarong karang kasunyang. Pangasim ka di ang sangun na kumamay. Ay na, lito aya. Imbaga kung idikan ka. Nga iti kaanuman, sa anak ang makiasawa. Ngamin, saan akaraman ti pan nakiasawa kadagiti planok iti biyag. Maawata. Kung kunam laday ta sunyang. Ngam naklunan na. Naragragsak ti biag mau. Ngamin, agdaak akatinulong mo iti amin abanag. Ay na, sa anak ang maala iti kastang ibagbagang. Anya, Iso apang nga asim, pumanaw kan. Katsapay la kuma, tasaan kan nga agsubsubli. Maawatam. Urayan niya ti ibagbagam sunyang. Sa anak ang maumang agdaton kang ka. Ngamin, ay ayatin ka unay-unay. Anya ti ko na minsan, agkarasubli ni Lito iti balay mo. Wen nga rod insan. Agsublilat namet, uray kanayon ko apagsasawan. Kaya nasa una, napudno ti panagaya na king ka, insan. Ha? Insan, awan mo dagis na no, aklonam ni Lito. Panag ko na, awan mo ito ugali na dahi saan ang nasaya. Sana yan. Nasing po ni Lito. Awan makunakin ko na. Sikakit di mo't insan. Tila ibagbagam. Imbagak mo't idikan kan. Ngawan panggap ko ang makiasawa. Naragsaka kun iti kastoy abiyag ko. Tiyak may sa. Kunamlaan mo dahi ta. Ay, insan. Insan, kasapulam mo ti makadwa iti tong palbyan. Ay na insan. Agday ta ka man ako nakon. Malain nakon. Agawid nakon. Day ta manin asawa ti bagbagam. Di ta ka man lang. Ne, si kamot gayam ti masabat ko, ading Karen. Ape anarabian kan? Ha? Ne, si kamot gaya manang sunyang. Kwa, nagapuak ili. Napanak nakidate iti boyfriend ko. Ha? Tapno mo manang sunyang. Ay na, nagragsak ti ada kaayan-ayat na. Nang runa, no ti kaayan-ayat mo, kat napudnukan ka. Ha? Malas laeng numaranaan ti lalaki at tarantado. Artak, di lalaki nga awan sirbina dito'y lubong, ngam panagkunak. Saan mo't siguro at tarantado ni Manong Lito, anya? Anya? Awan mo't dakas na manang no aklunom ni Manong Lito. Saan aya? Tapno mapadasam mo't tirik na ti adda kaayan ayat na. Ti adda inspirasyon na iti panagbiag. Ay, salbag ka kiding ubing. Saan man aday tati bagbagam. Alakid din. Agawid kanta ni Rabiin. Kawan na talaga na anak. Ura niya ti bagbagat iti kasingsing ka. Di na madenggay. Marurun pa'y kakanya. Kung kasi nga ibaga nga aklunan na nilinaw. Ayun, ayan ti kasinsin mo. Talagan sa mo't nga awanan ti panggap na ang makiasawa. Huwag nga ron na anak. Agbakbakit sa nabalasan.
Kunan na dayta atan na pigsapay. Ngam no bumakit tao. Ay, maamiris na ang nakiasawa na kuman. Bagaan nyo man, nana. Barang da kayo tidanggan na. Alahwon. Jak mauma amang bagbaga iti dayja akasinsin ma. Oray nakaungungag no kasta ti bagbaga. Lay, anyang ideta binagkat mo ang nakalabason niyang. Ay ko na. Natin daytoy. Mapan ko man ilako iti sentro. Kasta aya. Nadagsan na dayta. Gusto ko mga may nuadan asawam. Tapno adam ang bagkat iti nateng tunggal agapit ka. Ninana mo. Ay napudno ti bagbagaken ka balasang ka. Kunak tumo nga main. Amang ano pagbabawyam taw iti udin na. No saan ka ang makiasawa. Nagrigat tiyag may maysa. Nana, iso apang nga asayim sunyang. Makiasawa kan. Ada nilitaw nga agay ayat ken ka itinapod na o. Ano niya? Ay na, agyaman ang unay tayo may kainsan. Wininsan. Awan ang yaman na. Awan sa bali at tumulong king ka. No sana da kami akasinsimaw. Ay, natudwanak ngamin idi na minsan nga aldaw. Iso siguro tinagsakita. Iso nga rod ang makiasawa ka ninsan. Iti kasta. No kasto yung adan an nayag. Ada tumulong king ka. Ngamay, not all the time. Ada kami akasinsimaw. Kasapulang mulata at asawa. Ha? Huwag gaya minsan. Nakuna nilito kanya. Umay nakakanusarong ka. Nintong malan. Anya? Pangaasay. Tasang mong kumay tinasaya at insan. Di mo kumamuungungtan. Ajay tao. Aklunong kiday. Total nabayag mo. Tingad dadatong ka. Anya? Wininsan. Puno ti bagbaga. Pangaasay. Makiasawa kan. Oh. Masayata na sabat ka, RJ. Kumusta ni Sunyang? At da ije balay na paray. Kinapurno na kagagapok lay jay. Intuludak iti agas king kanan na. Awang mga minti sa bali at tumulong king kuana. Kung saan na kamay. Ay, kasta ka di? Ay na, kasi mo ni Sunyang anyang. Kasana awan kayo kakasinsin na. Day tangaraw kay. Iso nga ramidam ti amay. Tapno maklon na kamulang ninsang kaw. Itikas na. At da ka tinulong na iti amin na bana. Nakawi-uyong mo ngamin ni kasinsin mo. Sana balay? Sa anak ama uma, haging gaajak mapagwen ni Sunyang. Ay, nasaya ano kasta. Paray. Ay ayatin ka unay-unay, Sunyang. Iswa sa anak ama uma nga agsubli-subli dito'y parakan ka. Ha? Pangasibutin aklunan na kaon. Napod mo ti panagayat ko kang ka. Ikarik, saan kan itong agbabawi kanya, bilang laang. Lito. Ikarik nga ayatan kan ipatag ka. Aramidag amin, maparagsak ka laang. Ha? Ha? Anya ti kahit asawan mo ita panagisam mo. Ay na, pasensya ka kuman ha. Jak amo ti agbalin aswit para kan ka. Ang mala, aklunan kan lito. Ha? Kaya't mo asawin, agayan ayatan. Wun, agayan ayatang. Day, kasla naragsak ka magbagda.
Kurang lag tumbling kay tiragsak ba ulitaw? Ay, wala ta. Naragsaka ka talaga. Ngamin, inaklon na ko ni Sonyang. Agayan ayat kamin. Ha? Ay, kasta ka day? Wen, tata. Pudno ti bagbagak. The long wait is over. Ha? Uray kas taunay ti panang pagpabay na idi kanyak. Inaklon nakmit. Ay na, kanda saya at ano kasta baraw. Maragsa ka na unay para ka na kayo adwa. Tingkyaw, tata. Mala, agkalay sa kayo nga ruday. Tapno happy. Iti kasta, makaisambot kayo pa iti limang anak. Anya. Yakaw! Final ay, makiasawa ka mo tininsan. Ay na! Nilito mo lagayam, tiyak lang. Di mo pa lang insapsapa mo. Inay, ang mga nadaduang anak yung kumaitan. Sigatit di mo insan. Tila sasawom. Ay na, puno ti magbakinsan o ang di balay, tagayan at kayo umutay. Damag ko, plan-planuan nilito, ti pa nagkalay sayaw. When insan, pudno dayta. Ay, Agkalay sa kamin iti kabitan na panawan. kayo nasayatan, no kas ka insan. Naragsakak para ka na kayaw. Congratulations kada kayaw, Sunyang Ganlitaw. Agyaman kami unay, nana. Sapay lakumata naragsak, tibuklad nyo apabilya. Agtalinaid ko matinapudno nga ayat, itinagbaetan nyo. Agyaman ak unay iti pamagbagayo, nana. Wun, awan na nyaman na balasan ka. Para kada kayo amin na ito nga ibagbagaak. Tapno agtalinaid kayo nga in love, iti tunggal may siya. Nga uray manu atawon tiyag labas. Ala, agyanan kami ah. I love you. Bakit kau? Ay kwang. Wun, I love you too much. Ha? Sunyang? Kalkalpas lati kalay sa ta? Ngam, apay akas lasaan ka nga excited para iti umuna arabi ita. Kwang, amumat kan a 45 kun. Jak marik na dagita ibagbagam. Anya? Pasensya kan Ay, Ala, umay ka kiting. Umay ka. nene, apay ngay. Inagdap mo matan ti silaw. Wen, umay kan. Di ka buting awan silaw. Di ka madanagan. Nusyak ti kadwam. Kastoy gayam ti makunangadan asawa na. Marurudak man kadagiti amin akaarubak. Paiman talo katakday ti tawa. Ipukaw ko ti sakit tinangkem ko kadakwada. Hoy! Salbag kayo amin akaarubak! Apay asaan nyo nga imbagbaga kanyak? Anaraman gayam ti adda asawa na! No imbagayo ko maidi kanyak akas jay karaman ti adda asawa na! Insapsapak ko ma! Basol yun ay taoy! Salbag kayo amin! Ay, baka paulak mo't na jason yan. Nangagyo ka da, itimpukpukaw na idirabay. Ay, wala nga raw. Narangrangak pa'y kidain. Kasanumang gamay. Nagpig sa tipukaw na. Ay na, namin ano ngayon baga kidikan ko na makiasawa.
Ngam dinak mo't dengdenggan. Napalabas pa iti manuatawan sa nainaklon ni Lita. Tanyang ay. Kaya na siguro asawa, incomplete yung bagam inikin ko na. Yung bagam kumaakas na, oy. Makiasawa ka, tanaragsak, tadasawa na. Kintang runan na, nanaanam, dadalakay na, kunam kuma. Bakbakatan batan ni Sonyang. Tapno ibagak pa iti kasta. Kaya ti sumatimpok-pokaw na iti rabi, eh. Ha? Salbag na dyan babae. Ibagbagak kami ni Day, makiasawa. Anong artina? Ayaga ita. Naladaw lang araw, tiraman na. Ibagam to na itakan kwa na. Tapno saan na nga ulitan, dagpuka-pukaw. Ay, makapaulat. Ay na! Nasayatan na ranaan ka, insan. Nya mo yung pukpuk ko mo may dirabi, may nalabas. Ah? Pudno mo dayay. Hay, no imbagayo ko maidipay laang, akas day gayam ti adda asawa na. Saan ko maanala daw ti panagraman ko, ay salbag kayo mat. Ha? Apay nga kastamit ta ninsan. Namin ano mga imbagami dahi taking ka. Ang makiasawa ka. Ng sikatisaan nga king kayat. Dak kayat gaputa ti ibagbagayo laang kat makiasawa ak. Saan nyo mat nga imbaga ang makiasawa ak takas day karagsak. Ay namay. Sana bali ang insan. Na nakiasawa ka mitay. Uray na ladaw ti raman. Nagsakit at talaga tinakom ko kada kayo, insan. Ha? Saan nyo ngamin nga imbaga idi? O, anya nga ita. Dala daw tiraman ko, ay salbag kayo amin.